Ini sinsayunon papud mo nitong gamit karon. Kit nga. Ano tong ka mga kasi ginawa mga sa kilo siguro ni. Mga sa kilo siguro ni mga. Tartalan sa man natong saog. Natong saog talan sa tong mga fishing mga o kanto sinsayunon pa to kadto mo ready to use na to. Kini sinsayunon papud mo nitong gamit karon. Oo, kasi ginawa. Nga. Ano tong ka mga kasi ginawa mga sa kilo siguro ni. Mga sa kilo siguro ni mga. Dagko naman. Hindi ko sure mga sa kilo ba ni sa dol kilo. 3/4 siguro ni o sa kilo ba gyud. Dagko na eh. Mga. Kwarta naman gini mga bawi itong paon kung sige no. Bawi sa paon. Sige no, may nalaan taon. Mga may fishing mga. Dara mga 200 kawil sir ni mga itong gamit karon. Mga 200 kawil. Matong kuha kasi ginawa nakakuan gapon na nakabaligya gapon ta. Pabawi lang to sa paon ng sulina. Kaya di aram sa duol kayo mga. Yes, salamat sa Ginoo kay nakakuan gyapon ta, nakagrasya gyapon. Tara mga atong na fishing, balik tulong ni tanan kasi Ginoo. Tulo. Ang usa mo ay kadto dito use na tong mga ato ang usa. Kini mo gigamit ato gahapon nakakuha ta gahapon og mga 8 kilos, pero to gahapon tong kuha 8 kilos. Tong kuha gahapon kana. Ako pakita sa vlog niyo mga. Ini tong kuha karon. Dagko na mga sa kilo. May bawi lang ito sa paon. Sige na o. Bawi lang ito sa paon. Mahal naman kilo ani kay kuan. 190 to 19 kilo ni mga. To 19 kilo ani. Sino libre na? Thank you Lord. Blessing. Surado po ha. Salamat sa Ginoo mga kapanagatid ka. Ayaw kong kapatambay. Salamat Lord sa kapanagat ng tan. Kapanagat ng tan ko Ginoo. Salamat sa Ginoo mga askar mga. Tara ni kontong video. Kay. Ba't ka vlog sa lakad kaya kalimut ko ng cellphone. Pati sulanan pa cellphone. Sudlan na no. Tamaga. Anang tirada na ako sa butang sumuturo tamaga. Dahil ito daplin gad. Aming. Tamaga. Libre na kayo kung sige no. Mga ato ni hipuson mga butang tani dira sa estero kumana ito batag host ito pag-asag tubig maligo ta karon kung sige no ito mga estero ito mga oh ano na libre na kasi noong mga sa kilo yura taga talang sa mga kasi na mga pwede din ni area dia dia. Dia mau
bilason dia. Ga, ato ni butang dito sa kob mga. Ito ni sangat. Kuha pa ta diri kuan mga hook. Di mga okay rin. Sa buwan mga buwan na mo. Abuhan sa akong mama. Di na buwan mga tamban. Na kayo. Di binala tamban daghan. Mga. Ba't nang kan? Payag nito sa payag sa akong mama mga. Mingaw karon nga mingaw. Yan ay klase karon. Hindi ko muna ni hook na ito. Hindi ako kalimutan. Mga panibitay din mga. Liktad. Liktad ako. Kinamaga. Kabitay na. Kabitay na gayud kan sa ginawa nakalugar na kita diri. Mga salamat sa tanan mga. Dahil ako to itong video mga. O sa mga supportaran niyo akong channel. Thank you kaya mga. Tayo makapalagat na punta ugma ko na sa ginawa. Pero hindi. Nagatawag na po.